Good loss. Ay, ano ito doon sa kuhaan ba? Luksong na ito mga vlog. First arrive sa NTT, John. Sunod si Roy. Amot isa tayo katulo. Ay, nag-good loss na gagi. View pa si Rooney sa live. Burakan, patapag ko ano? To request, full red tindahan ha. What? GC ako. Ato dyan. Pis. Dara. Dati. Basin baog. Di pa to kamatingon. Daddy Bray, unsa ka tura sa ulabay dari Daddy Bray. Minta patoy. Na big bike may di pang unang di pang buhian. Big bike ba? Underbone, adi kung to og naktay. Katulad Rio mo. Sniper sa ikatulad na upalag. Kani bro underbone ani. Underbone ani. Taptol na sa taptol May sugat ko sa. Run out mo ko sa inat eh. Yo si JR sa live dong. Timata. Hi Prel. Jawa to niya yung isuga. Ini si JR. Ale Prel. Pero, nag-good loss lang mag-agi ba? Tumbarit sa baba. Diyan ako na na, grabe humnon dito niya na. Kato human dito mga 6 hours ra to. Dan apod. Kato unsa alas 4 na na to. Cingga pun si kan. Diba? Biara. Kabuyog ngayon. Besar di kabul. Abot kabuyog, di ba? Cus. Ah, oy. Cuma gadaw taga-cloud yung magkakakadalo. Wala ako na restruct. One lap left. Kuwan ko na sugod. Ha? Kuwan na sugod. Adi, tulit man po dito dahil. Tulit man sa sumasin. Ah, dan apod. 16 hour og sa long run to dito palandaan sa Libagon na kay dagi guba pasada. Oh, guba ta dito. Ayo cellphone dong. Cellphone. Luyo no. Tandem to. Dara dan lagi na good loss. Mang, tolong kabog. Mang. Saan ron niglabay dire? Endurance the king, endurance. Drag race. Drag race di ko out. Tanaw ka pang JR eh. Dara. KTM
Diyan ako, pre. Ay, tago-tago da. Kaya kita rin nang inom dari. Labo ko kabuoron. Boom! Bawa na! Boom! Boom! Pag tayo si mulubot ba? Boom! Patay na! Patay! Ate Rose. Wari suga ba? Wah! Si Kuanto, Winston to no? Winston lagi. Dara dah. Dilumpukan. Brian pre. Kisa to katandem nito. Minor mo sa trisira ko din naglikod. Sampai tak ada lagi bukod si datong nabertikan sida. Wow, minor de pun daw dito minor pa para do sige. Mintin ba? Taon pod. Chill ride lah, chill ride, chill ride. Masir tu. Kamu bisa? Dai kinagahi anda. Lubag yaw. Itu lubang mo matay lahala na. Ang labay na si Kuan pre. Si Brian. Sayo ka doon yung labay si Brian Dre. Oros to pultang. Deso kita daw. Ya asar man lang bulunganan. Gando man malikbo program. Pao. Gudro man ni apli. Team Max. Ya may karon sa MTT. Yami sa MTT ma-vlog. Ang labay nag mga mamaw, inga na si Dondong nga. Dodong lang sa kalam. Ikaw ba? Istorya ba? Bonza! Atay mga kuan man to? Mga motor stars? Lubag yaw! Yaw, lubag ba? Na-BR. Karata, mga motor star. Sigma! Nice one! Yay, naka-open pipe si Sunny. Open pipe? Ano, saan ito? Dito Sunny, naka-open pipe si Ja. Apa sa apa? Papa. Apa sa apa? Nato ilisirgan si Sanis doha. Sniper. Matay yo. Adar to dandan, no? Na, abot na to dandan sa konron. To na to hiloas dandan. Namis MTT Love. Si Don De Vera, namis MTT. Kita na pod mi ani nila ugma. Daray mga idol o. Nagkapay-kapay. Nagam ka doon. Kaya magsunod, magsunod.
Sige! Nice one. Sige! Ha? Nasaan ino? Ay, balik na tayo dyan tuloy. Itong gikondisyon itong motor ganina. Hindi na mabalik. Bantay na mo, balik ito ka. Baguhay pa paglabay ni Sunny siyal. Tulo kay sniper sila nagtandem. Mga underbones na. Ngano ba ka oy? Bisig mo. Kiti. Kurang si Agaton masiguro to. Dong. Dong. Murag si GR masiguro. Kaya bang naka bahal-bahal na nag-live? Nagkahinay mong baga. Nakabahal-bahal nag-live lab. Tanaw na laman dia. O imo sa. De baso. Yee! Max. Sniper. Sa man nag-posisyon. Do kabuok da. Musyati. Plat ko na sila? Na plat. Balikin na eh. Buta na yung Nag-chill ride. Kaya. Dara! Ito kihuat. Lab, dere liko, lab ngawa dito wa dere oda tanawa. Anay nay koan. Nay kasabot-sabot. Lab dere liko ngawa dito wa dere da. Interview na to neng bagong abot. Bagong abot. Ganun man kang wala man kayong finish. Uy, ang helmet mo kang imo sapatos. Ang imong Kilon, wa man kayong finish. Partidaan sila na. Perdidaan sila nimo. Tapon karon. tapuan man ka. Ay sa tapuan. Si Janjan Labi sa bahay yung daw. Sir Buyog. Sirbuyog. Pagbomba lagi ko nos arsit na hagbong Kisay na ko na. Si Janjan de la Victoria. Ang full rib no. Kagi sir. Kay dito pa me. Ito pa may boss. Bisa mo ni kagi kagay. Wow, ako sa yang Ag big bike naguna. Sa pitong dito madali. Preo dere o labay na dade bray. Sani. Tulo ka sniper. Ingon si Janjan ba hupok na ko preo. Si dandan ni, nana. Wa pa Janjan niya karon na atong singgitan. Tawa. Sa mas sponsor dek to ba? Karon mo siguro. Na. May
Wing ban. Ay. Nagsamok-samok. Yes, si Shopa. Tabli na ba? Why nahubog to si Janjan gikan lab. Na, nakabuok. Nagiatay na ay mga pagdali mo diyan na mag-overtake na kadon ni. Mga mamaw. Oh, Pantay kayo na yung bangking. pantay kayong bangking. Kasi ko ano to? Gusto ka tumapaintir ng motor. To, tuloy lagi na. Kuniter dong kaya ang butgag Diyosong bit. Lobag mga prew. Ano? Patay tanan. Ingon si Arba, hupok na ko bro. Dyan lang malakas, way big bike. Ganihara, yung labay ang big bike, wako ka live kay nalibang ko. Dara mga underbones. Oh, unsaon pagliko ha. Sane, sane. Seres. Tapuan sa FTT. Ikaw rin mo. Tapuan. Ini to sani day. Parang dikas ba, di ba? Nana si Sunny Boy, yung labay na. Dahil kwandong na nagpinal. Nagpinal. Draw ning labay na ag mga big bike pre. Janjan? Dandan to. Di oy. Ikaw may dandan. Ikaw may una. Si Dila Victoria na ko na. Sila. Wa pa nangagig tagahindang. Disar ka to. Arat mga pre. Lobag yun. Mga unsa ka to oras ako no sila mo agidas palo. Watch out sa tapuan. Balo. Oh. Dito mga tag. Roy, alas 2 siguro eh. Mga alas 2 siguro. Wata-wata laman das palo kay nanato das dyan.
Mga alas 8 na alas 7. Ang top 1 murag unya pa ng mga alas 3, alas 4. Babay na sa ato, mga alas 4 mo na. Alas 4 silang Jan de la Victoria. Jan ito. Jan ye. Irak-rak pinagbuang. Kahinay. Nanindag balot. Na, nenapot dagtambot soda. Da. Kini? Si Brian Dasikan. Imo na po maintain talon lab. Pakagabae. Panglopo Grass Rider Daraja. Mo pa check din labay. Pa, dapat sakay atong sabah. Sakay pwede na sakay yun ino. Na ba doon? Tio, Wada Tio. shout out ni Tio Bansay. Nga Nagkahinay maligay lagi. wa gabae. Hoy play mo basig ma-appeal mo sakay na.
Diames MTT, maplag. Diames maplag sa MTT. Pre, draw ag mo abot siguro das bato mga alas 4 sa kadlawon pre ang tapuan or alas 3 ba. Lapos kuno dito. Ladaw ra kadon kamo. Oh. Sa awingon ba? Lapos diri. Ladaw ra kadon. Buang kang gabapi bitaw. Si Dila Victoria ag naguna si John. Oh, naguna na pre, naguna. R6 na ko na pre, R6. Si John na ko na, si John. Patas dansan tas tiyo ka to. Napay gamay, napay gamay. Napay tulo. napay tulo na bilin. Napay tulo na bilin kay ing busde kag tersilan. Chill ride. Abi siguro photo ops. Katong naka Ripsol. Nagdili naman to kay guba tong regulator. Kato po nakakuan. Naka dirt bike. Diagay katlaw pa to gikan dos motor cross. 17 minutes ra, 17. Si John ning labay dire 17 minutes. Siya pinakaon na may arrive sa MTT mga lods. What's up mga tropa? Bahal-bahal na ning bataan eh oh.
Oh. Busdik na idan tarsilan. Oh. Busdik na idang tarsilan. Kering tawanan na busdik na idang tarsilan. Ram ulit. Kaya ni mo ay. Guneter abos do kay mo. Moto na ginainer to si Jakay. Guba jang pikas nga igilay. Igilay. Sana to ka igilay. Busdik idang tarsilan. Tapos na Niter believe yung Tay tulo na bilin. Hinahinero to kay nabustik ang talim lang. Medyo ni mo laki. Yung live. Live na siya, live. What's up mga tropa? What's up mga chong? Chong! Kini kay kusog og suga. Daghan nagbayad sa kanang liyek ko. Sa ka ba? Purtike! Abri ka rin bro. Anay daw. Boy, shout out kay Kuno sa kanang mga nay mga angkas sa naol. Abang mga brew! Brew, lumag! Motor. May sarim bro. Nanay nag-rescue ninyo oh. Tanda ko na yun na, umbersot ko ha. Nahinay lang mo mga lods, mga tropa. Kasi magaligis mo, bungas, dumili na. Dalera tong R6 di abat to pre, mga kuha na to, mga 5 minutos ra to. Yes. Babaw to agi. Victoria, first arrived to MTD. Alas 12, Ate pre, 12:18 AM. Sweeper. Exit leg ba? wa pagayeng labay si Sagoy Sidong. Chris ba? Auto na oy. Wa pa oy. Lagi sila dyan na kumot. Wa oy. Unsay mo mga masulti sa mga nangagi? Right safe lang. Right safe. Unsay mong masulti sa mga na first, nga na fifth, na second and eighth. Na third, na fourth. Okay na. Okay At na. least na mo best. Natuhog sila. Mga busdik ng Inson Tersilan. Hinahinay ra magpadagan kay basig yung tersilan, mambusdik. Lupa na sa mga purtike. Pinor mo ba sila ko? Price Mo na problema sa mga maghinahinay og padagan. Gika na sila nangaon. mabusdik ilang puso. Basig mabusdik ilang puso. Basig mabusdik ilang kusog mga sir. Wala yan drops. Para glass naman siguro to. Yung ka sir kay Bad. Oy, napay nabili no sa. Nagtud. Kinabugtuan ka din na. Napa. Oh, di ba? Kana layo sa disgrasya. At least pinishare ka. Balag maginahinera. Maro maghapon na istorya eh. Nagabot nga to. Mag-abot or maghapon mong tanan. Kaya mag-awarding man nga to ah. Chill ra ko, inigbuntag ra ko muwaswas. Tamang kuhan lang. Usa ba ito motora?
Kuanto ka ng Biga sniper? Force. Biga Force, yes. Biga Force 125 Yamaha. Lagi red chip pre. Kinusiyal makatog daw. Lakaw makita ng absan mo to ng sila. Daan ron absa to ron dia. Koto yung mga dagan nga napay ulian. Unsay imong mga sulti nga si Don kuno ning ingon nga dyan lang malakas. Na, absa na ron be. Ato ko. Kana siya pagrangrang ganiya ni Jan, hagbong siya sigdanan. Pagrangrang ni Jan, hagbong sigdanan. Labay naman siguro kung labi naman banaak. Labay na siguro. Imo pa ganing silang gipakatog no. Sa tindahan. Man!